Kuan higit rin kapita nga sikat na ni nga kuan dili. Mental bypass vidikers. Shout out na po sila po. Pag na mong pambato diri boss ang Mount Apo B. Nga sikat nga mga vloggers oh. Oh, kani kaila mo na Chito. 2,000 years Hey, later. what's up? Full days video nga kabingka. Natakaron diri sa nagte-trending na coffee shop diri sa banda sa may bypass Bintal mga kabingka ato ning tilawan of worth it ba ilang coffee diri mga kabingka paman. Coffee boss mga kabingka. Balik ko ninyo. Tara, mga kita. Go. So karon mga kabingka, ako ning tilawan ang the best seller nilang kape, no? Spanish coffee. There we go mga kabingka. Gilid, gilid. Chilin ko eh. Sorry. Okay, sorry. Dikto. Maray TikTok ay ni. Ananaon ni mo dapat, oh. Awan na to no ni. Sama sa imong nung relasyon. Unsa ba? Panalo kay mga kabingka. Na dire ang nangakinapod katong mga sikat nga mga vloggers oh. Oh, kani kaila mo na Chito. Oh. Oh. Na. So, unsa pa inyong ginahulat mga kabingka? Attack na mo diri sa may bypass Mental Road mga kabingka. So, unsa pa inyong ginahulat? Ato na, let's go. So, maayong adlaw mga kabingka, natakaron diri atong interviewon ning ang owner sa coffee ni boss. No, mga kabingka, unsay pangalan nato, boss? Si Mark Dico, boss. Okay. So, atong pangutanan, na-curious ko ba sa kadaghan nga business, nganong kape magyud ang imong business nang gyud imong gusto gyud gitutok nga negosyo? Honestly, sir, almost 5 years in the making na muna si Kape Boss. Kami mag-asawa, hilig yun mi sa kape. Sides ni Kape yun naman si business po, coffee shop yun yung customer business. We are coffee lovers, riders also. Yun na mo, nahimo si Kape Boss. Okay. So, unsay mong karang maingon sa mga taga Davao, di ka taga Davao, taga Tigos, o taga Tagum nga, kuan higit rin kapita nga, sikat na ni nga, kuan, dili lang kay sa Facebook, pati sa TikTok, trending gini. Wow. So, unsay mong maingon? Ang amuha gidre, nag-support local lang gid we use only Mount Apo beans, walay like sa gold. Saka pa manual brewing kun mi dire sa Kape Boss. Makita dire sa bypass road Mental og patauban na mga Mental bypass vidikers. Shout out na po sila po.
Pag na mong pambato diri boss ang Mount Apo Beans. Okay, so dagan king salamat. Unsa na oras mag-open ang imong kuan? Usually, Unsa adlaw ang schedule na to mga boss is from Tuesday to Sunday, 2 p.m. to 9 p.m. Depende sa weather boss. Mao na siya. Okay, dagan salamat. Right, boss. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.